Ako si Gilbert Ginengon. Minyo ko. Ug mahal ko kay nga akong asawa. Busa ayaw taong kong pugsa nga makasaha ko. Kay ikaw gihapon ang magmahay sa kaulahian. Morning natabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, naku man nagitaon kong kaligo. Fresh na fresh. Iyay gutom naman day. Unsa ba kay giluto sa asawa, ha? Dong Gilbert, maniluto na ta, dali na. Oo, day, nana, day. Padoon ako des kusina, day. Okay. Ayo! Oh, Regina! Day! Si Vicky ni Day! uy, si Vicky man Dakoy nanawag sa init ubos. ka nilat ang baka, La, Day! may dakong siyang init nga nilat ang baka. Hala, salamat kay ni usa ka panaksan nga init kay lat ang baka ha, Vicky. Nahibawa man ko nga way duty rin si Gilbert. Para sa makahikop siya init nga sabaw ba? Sige, salamat. Nyos po na ako ha. Daghan di kayong salamat. Ako lang yun iuli ang panaksan ha. Humana mo og kaon. Ay, o sige. Pero pwede rin si Gilbert ang muulis panaksan. Pasig, busy kasi imong mga gimbuhatan sa bahay. Oo, sige, salamat. Na-timing gyud kay maniud tusad mi. Sige ha, arin ako. Salamat. Walang gyud kasayuran si Gina. Niibog kay ko siyang pana. Ambot ba o yun? Anong ibog man siya kay kuha ng Gilbert, uy? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tagan man tang nanguyab na ako, pero si Gilbert yun. Siyang gusto na ako nga ikarelasyon. Si Gilbert. Busugan ako dayo. Timing sa kay nga nangatag init nga nilat an si Vicky da. Maog yun. Kay itlog ug corned beef rabayang atong sidan. Dong, kana si Vicky ba? Mura og Unsa day? Unsa mura og unsa man, ha? aw kininoong ako sa ako lang ng pangagpas ha. Kana pas Vicky ba? Mura man og naa na siya kaibog nimo. Ha? Uy, unsa? Uy, kaamaw gud niya kun mo ni yang gibati na ako. Nakadako na ko minyo. Kon pananglit matinuod ang akong katahap dong. Ayaw tawag pa dani ha. Gwapa ra ba na? Klaro kaayo nga virgin pa. Basig makatilaw ka niya, imo kong buwakan. Uy, simbak ko ka diya day. Ako ray bana nga di na gyud makamaong nga mulingi pa og laing babae day. Makagaba na eh. So, Salamat kun mauna. Kay kun mahitabo na nga mga bit ka, kun di ko makahimo sa pagpatay sa imong kabit, ako'y magpakamatay. oh, day Gina. Magaling kang kupal ka. Ay. Ano kaya niya kahit ni boy? Ay. Ore, bida. Marag kasabot na si Gina nga ibog is Vicky mo. Oo, gaway. Ay, malagi. Laom kaya akong ginawa na. Ahak ba yan yung Gina eh. Magsige, magpakitag kaayo na mo. Kunya, kung wa si Gina, magsigig dool na ko. Magpa-chancing ba? Bida. Bida. Nabiar ba ni Gina? Ay, dili si Gina. Si Vicky sa lami na. Ay, pero arip lang na ibog si Vicky na bida. Sorry na, ingon ako Gina kay imuhar ba din masawa. Okay na. Gagaw ba ta? Lisod kayo? Okay. Okay ka? Okay. Imo asawa ingon ako. Dili, okay ra nga naisgutan ni mo. Ay, wag binuang eh. Patay dyan. Nabiar ba ng Gina eh? Oh, Gina! Ano? Ay, duda na ko ni mo gawa. Nida. Sige, kag-mention sa ngaan sa kong asawa. O dili si, kuan ba? Si Vicky ba? O, si Vicky lagi. Vicky na niya. Kaya nga naman si Vicky. Sus. Labi kayo. Arip lang na. Kubsos. Huwag yung problema kayo. Litaw. Mata ko. Perbida. Unsa? Gaw. Ha? Tutukan ti kagaw. Unsa man? Ipagawa si Mdila, be. Di ko. Paminaw, gaw. Unsa man? Magkita gan mo ng Vicky ba? Tambagi na ha. Unsa? Ingna nga di na magsigig pachansing na ko. Yeah. Kaya di may tabo nga mo patol ko niya eh. Ang Dili, yun na, gaw. Oh, Kaloy? Ikaw ni kalit namin ito nga dinhi o may babag sa kong giagian? Ang lait kay di. Unsa man tayo? Day. Sugti na ko, eh. Sugti, oy. Sugta ba? Gina. Lain ba ni mong manguyab, oy? Kasalanite ka. Basta sugtin ko ni mo. Ba diya, oy? Ari manggit sa tubangan sa kalsada, manguyab, lain na, ah. Nabi na ko ni Satan. Huwag bastin mo ko ni mo.
Ngunit na lang kupal mapa, di ka rin gawas bay, ano sa inyong kalsada? Ang agay mo ako'y gusto ni mo. Sugto ni takang ako'y Okay, siya gusto ni Mas Gilbert, ako'y gagaw. Oh. Oo, pagka diha, ay pabangbuang ng Gilbert, ha? Inanar ba taon ng siya, ang asawa taon? Mupatay na yung asawa, oy, kung doon ay babae nga, makikrelasyon siya ba na? Mupatay, nagkabit! Kaloy. Oo nga. Basta, sugta ko. Pure ko ulit ako. Ayun, lalaki doon ay asawa. Naunsang ko eh. Pure lagi kang ulitaw, pero wa man ko'y gusto ni mo bisa gamay. Wa, Kaloy. Maong diha ka na. Bike! Bike! Yung parcel, abot na! Bike! Ida. Nga naman to mga tao na lang ako, igagaw doon naman ay asawa! Bagal mong taon kaya nga tubangan sa Gilbert ko, probida. Klaro nga dako ba? Okay. Susari pala na ako sa Bike. Bisan, igo nang idako sa kuha, pero tirat-tirat nga pong mata na, kaya tuyok ni Slao mga kuha. Bida. Bisan, sumayan pa rin mo! Mo ba? O, dong, gida sa ospital si tatay na ako. Kaya giatake sa high blood. Ug doon na po siya diferensya sa kidney. Nagkinahanglan ron og tapang si nanay. Nanawag na ako akong manghod kanina. Sige, sige. Gamitan lang no ng ibayad nato sa tubig o kuryente, ha? Sunod simana pa man sa tamo bayad. Ipagamit lang una na ni nanay ni mo. Sige na, day. Adto din sila, day, sa ila. Unya, ikaw. Basig ikaw na sa'y maapikin ni sunod si Ay, Mana. kabalakan ako. Ako rin bahala, anak. Sige na. Larga na dayon dito sa inyong lungsod. Aron makahatag ka og kwarta sa imong ginikanan. Apiki kay Kuron Gilbert, uy. Aha, kawin eh. Di pa to umuguna ko ang asawa god nga sa sunod simana pa ang tingbayad sa tubig o kuryente. Pero sa sunod adlaw naman eh. Ay, ani na lang, no? Ha? Ani na lang. Si Vicky, Ha? napapajis man na siya. Si Vicky? Vicky, wah, ato ako. Di ginamamalipan ni mo, kay ibo ka na siya ni mo ba yun, no? Sige. Di lang ko yun, soy. Di lang ko. Lisod na kayo. Basi ma-problema tana. Usar kay sulbadan, no? Atos Vicky. Mauragi dagang nga kwartahan si Vicky Region. Ako pa ikaw na. Imo na kabiton. Money. Muna gianhin mo sa amo. Ayun lagi yods. Pusa, kung aron may tabo na mo no, ginin mo no, may tabo gin mo, lakala, sige no. Ato kasi sa ilo, kay waron diyang iyang asawa, ug duha ka anak, niyang gagmay, wa diya. Kidani, Ginas, probinsya. Sige, day. Sige. Karang gabi Wato ko sa ila. Wato ko sa ila pa yun. Uy. Abi nung kinsa. Niyaman ka. Gilbert, naibaw ko nga dakong sayop ning akong gibuhat. Nga ako'y mamukos ni mo aron makarelasyon ta. Nabuang na tingali ko. Pero bahala na. Naibukit kay ko ni mo. Uy, Vicky. Manghuam lang ko ni mo kwarta. Ana lang. Di na kinanglan nga magkarelasyon pa ta, uy. Kay wa ko'y gugma ni mo. Wa kay makuha na ko. Kay minyo ko. Doon ako yasawa. Manglog. Kilugos mo ko ni mo. Vicky. Ay, kung pugsa, ha? May tukar biyang gana na ko sa sex, ha? Basi mahinaikat ka, ha? Ang kunya ko. Ha? Sige na. Uy, Dada ko sa inyong kwarto. Sige na, Gilbert. Sige ko ni mo mayo. Imugi kong pugso na. Bahala na ni. Dalibit! Ay, bakong gialas ha? Mao man kay gusto nimo. Bahala na ni. Ug ako'y sa, ha? Tara. Adto ta mo pahimutang sa sud sa among kwarto. Waldi. Kalabian na. Gilbert. Ang virgin pa ba ako? Hinahinaya lang ko. Virgin, sige ka. Di na lang to ni Dugayon. Dali. Pahimutang to ni. Naku. No. Katusok ka na. Katulasa ka tapok. Ciao.
tug. Kaya ko ba yan? Kaya gini. Kaya mo ni gusto rin. Di ba? Dali. Hindi na tanito ni mo ka pa. Kasper. Mo ni mo gusto, di ba? Ha? Gusto ka ni? Inay, uy. Virgin ako kasakit. Di ba na? Dami na kayo. Kasakit. Agay. Agay, stop sa ta. Gusto ni mo. Stop sa ta, agay. Agay. Stop sa ta ba? Perting dugo ni Vicky sa ding ako siyang hilabtan. Kung man sa hitabo, di akong giyatagan og kwarta. Pero ako di siyang gipangitaan og paagi nga mailisan. Kaya di ko gusto nga magkarelasyon mi. Tungod kay wa ko'y gusto niya, bisan gamay. Bakit mga kasama ang kaagi ni Gilbert din hining tulmanon? What's the style? Why gusto bisan gamay style?